karon ang atong challenge mao na pud ni siya ang English to Tagalog challenge. O ang may Bisaya to English, ma'am. Kaya master kay ko. master pa. Sige, ang English inyong Tagalogon. O taysa ngano is tutugsok nagduka pa man. Way ligo, ma'am. Ligo. Way ligo. Amo eskwela way ligo, ma'am. Kuan ma'am ay hagbunga. Ya. Baka pa itumoy, ma'am. Ya, matag-ana na niyo Sir Listog, naligo ba na? Oray gibasa, ma'am. Oray gibasa. Oray gibasa. Himutan ako, ma'am. Okay. Una ragya, balehon lang na sa dato. Una, Ernesto. Ako na sa ma'am. Sunod, Tutong Tugsok. Ikaw si ma'am. Alimokoy. Last, Tatay Pisot. Pulma din riyaw. Alabang mo gamay ng kahoy. Una, Ernesto, ang premyo ani sa makasakto sa answer, premyohan ako og 1,000 pesos. Yes, ma'am. Tulo ra gyapon ang limit nga answer. Una, Ernesto. Yes, ma'am. Ako nga taon, ma'am. Ansis Melody. I-translate sa Tagalog ang city. City, ma'am. City. Ciudad Toledo, ma'am. Ciudad Toledo. Syudad. Correct! Toledo. Syudad. Dili na pito rin. Dili na pito. Day, city ba? City. Ciudad. Syudad. Next, Totong Tugsok. Biogo mo, Biogo. Papanak na sa'yo nag-syudad. Totong Tugsok. I-translate sa Tagalog ang Otot. country. Country. I-translate sa Tagalog ang country. Kahoy. Kahoy. Wrong. Country ba? Usa. Kung saan ang country? Country. Country. Maraging last ko kay Suram na po ka na. Country. Kahoy na, ma'am. Dili. Kung saan ay? Salikin na ito. Country. Country. Country road. Country. Take me home. Country. Country. Dili, tree nga ka ng kahoy. Lugar. Lugar. Lugar ba? Lugar. Nga kuan, laing nasod. Sa country. Sige nang country. Tagalog. Kasi Tagalog sa country. Lugar. Klase. Wrong. Duha. Bugo. Country. Country. Bisan asa. Tolo. Limakoy. Ma'am. Unsay Tagalog sa country? Excuse me. Excuse me, wrong. Dili. Yung buko. Buong bansa. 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 Correct. Bansa. Next. Tatay Pisot. Unsay translate sa Tagalog sa sibling? Kamag-anak. Pamilya. Pamilya? Or mga kapatid. Kapatid. Kapatid? Correct! 1,000. Next. Ernesto. Unsay translate sa Tagalog? Bugal-bugal kasi. Ernesto. Ma'am. Unsay translate sa Tagalog sa scientist? Scientist, ma'am. Mangukulam. Wrong. Osa. Scientist. Scientist. Ang Tagalogon ang scientist. Science. Scientist. Marami kaming pira. Wrong. Duha. Walang pira. Tolo. Totong Tugsok. Unsay Tagalog sa scientist? Scientist. I-translate sa Tagalog. Biogo. Biogo. Osa. Bright. Duha. Scientist, bright. Ano scientist yun? Scientist. Scientist.
Klaro na kayo. Ah. Buharong polo na. Scientist. Agriculture. Ha? Agriculture. Agriculture? Oh. Wrong. Tolo. Alay mo koy. Unsay translate sa Tagalog sa scientist? Ay, panuhot ka tay. Scientist. Ay, ligo ma'am. Hmm. Scientifico. Ha? Scientifico. Ha? Scientifico. Scientifico? Oh. Correct! Next! Tatay Bisot. Akala I-translate sa Tagalog ang visit. bisita. Wrong. Usa. Visit. Visit. Ang bisita kay visitor man na siya sa Ay, English. visit. Visit. Usa na. Visit. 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 Bumisita. Bumisita? Oh. Wrong. Duha. Mo na kon. I-visit ko nga to, bumisita ako sa kanila. Wrong. Ala. Ah. Visit, ang bisaya sa visit. Bibisita. Ah. Oh, bumisita ka rin. Bumisita? Oh. Wrong. Kapag nisumpay sila ma'am. Visit. Bibisita. Visit. Ang bumisita, wrong. Wrong ang bumisita ma'am. Wrong ang bumisita. Binisita. Wrong yapon. Tolo. Next, Ernesto. I-translate sa Tagalog ang visit. Ipakuan to wrong tong kuan. Bumisit. Mm. Wag na magsiguro sumpay lang. Bumisita sa buong mundo. Wrong. Osa. Visit. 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 Istik ang dako. Duha. Last. Visit. Visit. Bisita gini mo. Ah. Bisita no, istik ang dako. Wrong to. Wrong na to ma'am. Visit. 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 Abuisit. Tolo. Totong tagsok. Ma'am, Visit. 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 Bimisita. Ha? Bimisita. Osa. Ma'am, ano balik? Pwede ra. Visit. Simple. Ha? Simple. Duha. Visit. Ang- Kaya. Ha? Kaya. Duha. Tolo. Alin mo koy. Pinuntahan. Osa. Bibisitahin. Duha. Bibisitahin. Visit. Visit. Hindi na bibisitahin. Bibisitahin natin. Dili. Ibate mo mong atbang. Ma'am, hindi mo pabuto. Binibisita. Wrong. Tolo. Bumibisita. Ha? Bumibisita. Wrong. Saan eh? Pagbisita. Saya. Ano lagi? Pagbisita. Next. Tatay Busot, unsay Sayo. translate sa Tagalog sa hardworking. Masakto pang bibisitahin. Sayo. Kaya pagbisita. Day, pagbisita. Visit. Gibisit mo siya, bibisitahin. Yeah, hardworking. Matigas magtrabaho. Wrong. Ha? Matigas magtrabaho. Wrong. Usa. Hardworking. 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 Sa may ko na nanganing ko ay. Hardworking. Hardworking.
Hardworking. Ako sa na-eskwela ko, hardworking. Ikaw kasi sige lang ko working student sa na. Oh, okay. Hardworking. Hard working. Magaling magtrabaho. Duha. Trabaho ang tumoy. Wala. One word ra. Ha? One word. Hardworking. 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 Hardworking nga, ganyan trabaho. Delay. Hard working. Oh, ano sa Tagalog sa hard working? Hardworking. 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 Magaling. Ha? Magaling. Wrong. Tolo. Oh. Ernesto. Ma'am. Unsay translate sa Tagalog sa hard working? Hardworking. Mag-hard ka muna. Matagakan kagabili. Wrong. Osa. Oh. Hard working. Hardworking. Hindi matulog. Matutulog pala ako, pala ako ma'am. Matutulog pa ako. Wrong. Duha. Last. Sa mga Hard working. Ma'am, balik kami. Oh, iguman. Magbuko muna tayo. Wrong. Tolo. Totong tagsok. Hard working. I-translate sa Tagalog. Umiinom nga naglakaw. Osa. Hard working. Gahi. Duha. Magaling. Hard working. Working. Ito pa ng trabaho. Hard working. Trabaho. Tolo. Alimakoy. Matigas sa trabaho. Wrong. Magaling. Osa. Duha. Magaling. Wrong. Magaling. Ito man pa ko rin mo. Manabugo sa Hard working. Masipag. Ha? Masipag. Correct! Masipag! Okay, last that episode. Ang hardworking. Ako masipag na. Siran pag yan. Sabi saya, ako gihan. Dili kay sa parties trabaho. Okay? Heavy. Mabigat. Correct! 1,000. Wakoy kwarta.